High-tech monitoring sa kasika sa Central Visayas Regional Athletic Association kung si Viramit. Ilabi na ang nahimutangan sa mga atleta gipatuman isip tryran usab sa mabot nga palarong pambansa 2024. Sa ira natong detalye, pinaagi nining report. Dini sa Games Secretariat and Media Operations Center sa Ecopat nga andana sa DepEd Cebu City Division Office, makita ang tanan nga kalihukan sa nagpadayon nga si Viramit 2024 real time. Gagilangkuman sa kapin 18,000 ka mga delegado, apil sa mga atleta o mga support staff. Naka-live stream usab kini sa social media platforms sa tinguha nga makakita ang mga ginikanan sa mga bata nga gikan sa ilang mga probinsya, ilabi na kadto mga OFW sa katakos sa ilang mga anak. Mamonitor usab nini ang nahimutangan sa mga atleta sanglit naggamit sila og barcode sa mga ID og swipe in, swipe out ang ilang patakaran. Natingala mi sir no na even sa abroad daghan kayong viewers from Hong Kong, UAE kay mga anak sab sila og mga OFW and they are now connected to the games. Kini ang labing unang higayon nga gigamit ang ingon ini nga sistema diin apil sa masayran dayon ang resulta sa mga duwa ug asa gikan ang nakadaog. Ipahibaw na usab ang ngalan sa eskwelahan ug ngan sa atleta nga nakadugkit og medalya. Nahimo kini sa mga personnel pinaagi sa DepEd Integrated System. Murag training ni nato karon to highlight a concept na mag-streaming, mag-monitor sa atong mga athletes so that pag panahon na sa palaro kuan na gyud ta full online na ta, full force na atong wala na mga challenges. Ang ingon ni set up ang gamiton sa umabot nga palarong pambansa 2024. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.